Hallelujah. Praise the Lord. Live na Santa Partner. Salamat sa Dios sa panahon ngayon na sanggiandam ka nato aron sa makausap pa magsaw na sab kita nining pagkaon nga dili madunoton. Kumusta ang tanan? Natong mga kaigsunan, natong mga kaigalan, natong mga viewers, ang atong mga minahal nga tigpaminawan, ug ang tanan natong mga kaparyentihan, ug sa nagkalain-lain natong ingnon ta mga nagkalain-lain nga pamanit klase sa tao. Amen. Apan usara ta diya sa Ginoo. Kumusta ang tanan ang among mga pangumustag, among mga pag-ampo nga na kamong tanan sa maayong kahimtang ug nausab kamo sa maayo himsog ang inyong mga panglawas ug labaw sa tanan ang atong mga espiritu. Salamat sa Dios sa adlaw nga din nagsugod na usab kita nining atong semana human sa atong pagsilibrar sa adlaw na pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Ug dalaygon ang Dios nga naghatag kanato sa maayong pagsilibrar malampuson uban sa atong mga minahal sa nga mga kaigsuunan. Hallelujah. Sa tibuok kalibutan, dili lang namo diri kundi sa tibuok kalibutan. Hallelujah. So di na ito matugkad, giyon sa nato pagsilibrar, no, kapag sa pagka nindot sa gugma sa Dios, no. Eh kung wala siya sa atong kinabuhi, wag gitay mahimo. O ang among mapag-ampo sa kanunay, nga magpabilin gayud kamong mapadayunon sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Amen. Maun sa man ang atong mga pamanit, maun sa man ang atong mga ingnon ta itsura, kitang tanan usarag panagway kay ginama kita sa imahe sa Dios. Ug kung ginama kita niya sama sa iyang imahe, kitang tanan usab mag-usa unta. Amen. So diri atong wa pa man tay makita sa atong screen partner. Hallelujah. Apan magpasalamat kita sa Dios nga luyo sa screen nagato kita nga naagayoy mo labay, no? Ug ayaw gyud pagpangahanton nga di ta mahuman. Aron basi na lang sa inyong kinabuhi. Tungod kay ang Dios nga naghatag kanato og kadasig aron kita makapamati sa iyang mga pulong, maghatag kanato usab og maayo nga resulta diya sa atong pagpamati. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Dalaygon ang Dios walay katapusan mo sa atong dapiton o atong bation ang atong mga kaigsunan sa tibuok kalibutan. Sa upat ka suok sa kalibutan, diri sa atong nahimutangan, maayong hapon. O sa tibuok Isya, maayong kabuntagon. O sa tibuok Europa, maayong gabi, uban sa tibuok Middle East. Hallelujah. Salamatan nato ang atong mga kaigsunan, ang atong mga minahal nga mga tigpaminawan, ang atong mga subscriber, ang atong naandan nga mga inuntan. Sumusunod nining atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Kaninyong tanan nga atong mga kaparyentihan, ang among mapag-ampo nga dili ngay kamupulaan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Kay iya kini dili ni amo, no? Usa kitang tanan kanimo nga bago pa lamang namati ni atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Ang atong mga pag-awhag kaninyong tanan palihog ko og share. Amen. Amen. Wala man mi makita sa screen apan naside kami nga diya sa inyong mga nahimutangan dili aksidente nga nakaabli mo sa inyong gadget ug nakita ninyo ang atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan nga sa tanan natong mga subscribers sa atong YouTube, daghang kayong salamat sa inyong mga pagpamati ni ana. Uban ang inyong ingnon ta mabulawanon nga pagsuporta ang Dios magapadayon sa pagpauswag kaninyong tanan. Amen. Dili kay mahigawad kining atong paghago para niya. Amen.
Kung siyang nagtawag kanato, dili sad kita inunta, dili siya mahigawad usab sa pagpanalangin kanato. Iya sad tang panalipdan, iya tang sangkapan, iya tang hatagan sa katumanan sad sa atong mga tinguha ug pangandoy sa atong kasing-kasing. Amen. Hallelujah, busa. Sa di pa kita mo adto sa unahan, ato sang ihatag andam na ba usab ang inyong mga bulpin, ang inyong mga papel, ang inyong mga basahon, ang inyong mga journal aron kundi kita makaapas sa pag ingon ta pag basa sa Biblia o pagpangita sa mga bersikulo, pwede ra na inyong isulat o sa panahon nga naka mo sa inyong pagpamalandong inyo sab kining maablihan o inyong mabasa matun-an pa og dugang. Amen. Ug nagampo kami nga ang gahom sa Espiritu Santo magpadayag sa iyang mga gamhanang buhat sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Usa atong ihatag usa ang panahon sa ato ang kapartner aron siya sad ang musulti unsay naa sa iyang dughan. Praise the Lord. Partner, imo usa ang panahon Hi, palihog. praise God, praise the Salamat. Lord. Kumusta ug maayong hapon sa tanan? Adlaw nga Lunes pitsa uno sa atong bulan sa Abril. Ug ganiya nasab kita ning atong Facebook Live ang kamatuoran sa Biblia. Kay dinhi ning maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Amen. Kaluwasan magadala ka nato ngadto sa gingharihan sa langit. Mga kaigsunan, mga kagalaan, sa ngalan sa atong buhi gamahanan nga Dios, nga mao nga atong Ginoong Hesukristo, kini ang inyong ubos nga alagad. Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makigkauban usab kaninyo sulod sa usa ka takna. Hallelujah. Mga kaigsunan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, mag-ampo na kita. Oh, yarabas sa kayarabas. Amahan, ikaw nga mong Diyos buhi, gamanan sa tanan, ug wala nila Diyos nga was kanimo, amahan. Amahan, salamat sa imong pagpadala, sa imong bugtong anak sa tao, among Ginoong Kristo ron kanamo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban kanamo, samtang kami nangandam papaingon ngadto sa among buluhaton. Dihugi kaming tanan, labi na sa kong kapikas, magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanang himayo, tanang pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the name of the Lord Praise Jesus. God. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Dios sa atong bag-ong adlaw. Sumasa kong gikaingon sa unahan, bag-ong adlaw human sa atong pagsilibrar sa Resurrection Day. Amen. Amen. Praise Ang God. pagkabanhaw ni Jesus. So diri ato makita kung unsa gayud kagamhanan ang Dios, no. Grabe kaayo ang iyang paghatag kanato sa way limitasyon niyang gugma, no. Amen. Aron kita magkinabuhi nga gawas nun. Amen. Gawas nun sa sala. Tanan natong nabuhat batok kaniya sa pulong sa buhat ug sa nahuna. Amen. Yes, Lord. Mao kana nga ato gayong tagaan og pagtagad kining atong tema nining adlaw ang pagpuyo nga gawas nun. Amen. Kining atong pagpuyo nga gawas nun dili ni ato. Dili kini ato kay kung ato pa kini wala na unta si Jesus malansang sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ug human ni ana namatay siya ug nabanhaw, dili ba? Amen. Ug atong tagaan ug pagtagad nga ang Biblia nagaingon ya sa libro sa Juan, when the Son sets you free, you are free indeed. Amen. Ang usa ka magtotoo diya kang Kristo. Samtang nagkinabuhi nining kinabuhia. Mahimo lamang siyang gawas nun. Sa diya nga mo ilas siya kang Kristo nga iyang Ginoong manluluwas. Amen. Og ni ana atong basahon ng ato usang binisaya palihog ko. Partner sa John chapter 8.
Ato sa tan-aw ng ato mga Biblia, una kita mo adto sa unahan kay mag-ampo kita. Amen. Hallelujah. Chapter 8, verse 36. Palihog ko, partner. Uh-huh. 36. Verse 36. Palihog basa, partner. Praise God. Praise God. Salamat. Busa ko ng anak sa Dios mao ang maghatag kaninyo og kagawasan, gawas nun gayud kamo. Amen. Amen. No? Sa nagaingon man siya dabusa kon ang anak sa Dios mao ang maghatag kaninyo ug kagawasan, gawa mag-ampo kita. Yes. Aton dadon sa pag-ampo kini ato ang pagasaw-an nga dili madunuton ang pagkaon. Nga bisag kanus-a dili gayud mahanaw. Amen. Amen. Ug makaayo kini sa atong lawas kalag espiritu ug diha sa tanang aspeto sa atong kinabuhi kun ato kining ikinabuhi. Mag-ampo ta. Ama namo nga naka sa langit, sa ngalan sa imong bugtong anak, kamong Ginoong Hesus. Aniya na usab kami o Dios sa imong tilan kinas. Nagtuo kami o Dios nga niya ka sa among mataliwala. Bisag unsa kalayo ang mga kaigsuonan, mga kaparintihan, kasilinganan, mga anak, mga apo, umagad, ug ang tanan nga nakanamo o Dios, wala gigintang nining pag-ampo nga among ginahimo nining orasa. Ug panalangin ni o Dios ang matag panimalay nga nagrepresenta nining maong tulumanon sa kamaturan. Ikaw ang Dios ang mamuhat sa ilang tag sa kinabuhi. Ipahimutang mga matag sa kanamo sa dapit nga walay makuyaw. Nga bisan pa sa among pagkatuon sa imong mapulo nga walay mga bisan unsang distraksyon ni kasamok mudangat sa among taliwala. Hinunua pahumanuno kami o Dios inubanan sa imong presensya nga malinawon. Uban sa tanan anak kanamo o Dios nga namati ning imong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Tabuni kaming tanan sa imong hamili nga dugo, ngoy makakita ka namong dautan, ingon man aman, itisok mo kini sa papan sa among mga kasing-kasing, uban sa among mga limpatakan, na dili kami may kalimot ninig among magamit sa among pangadlaw-adlaw nga kinabuhi, ug alang sa imong kausa. Nalangin ni o Dios, ang imong kaalam, kay balog panabot nga langit nun, manaa sa matag usa kanamo, nga mong hisabtan ang among pagatun-an aron ning kinabuhi. Ikaw may maipadayag ug dili kami. Ikaw may maitaas ug kami may paubos. Ug diugi kaming tanan samtang kami managsaw nining pagkaon nga dili madunoton. Ug dalaygong ka o Dios nga magpadayag gayud sa imong gamhanang mga buhat sa among tagsa-tagsa kakinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, kini among gipangayo gipasalamatan. Amen. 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 So diri atong gibasa sa Biblia nga kung nananak sa Dios, if the Son sets you free, you are free indeed. Kung nanganak kuno sa Dios, maghatag ka nato og kagawasan, gawas nun gayud kita, no? Ang kagawasan nga gihatag niya kanato dili nato kini mapalit og salapi. Usa, nining kinabuhi kinahanglan magpuyo gayud kita nga gawas nun. Amen. Dili gawas nun sa unsang mga butanga nga makaayo sa atong kinabuhi, kundi gawas nun sa sala. No? Gawas nun sa sala og dili nato kini gamiton nga kagawasan alang sa mga dautan nga mga katuyuan. Sumala pa sa 1 Pedro Kapitulo 2 versikulo 16, palihog ko basa partner. Ablihan natong atong mga Biblia, di ta magtinapulan sa pag-abli, sumala sa kanunay na kong pagpainumdum. Kay kitang tanan, kung magbasa kita sa atong mga Biblia, mas makaayo ka nato kaysa kitaray mamati.
kung ato ra bitong paminawon, no? Mas nindot kayo nga kitay magbasa kay daw siya ang nakigsulti kanato. Dili kay daw. Ang Biblia, pulong sa Dios ug ang Dios uban sa iyang mga pulong. Kay uban man siya, so ato kayod kanang basahon. Ikaduhang 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 16. Hallelujah. Akong basahon sa atong in English version, no? Hallelujah. Live as free people. Do not, matod pa, do not, however, use your freedom to cover up any evil, but live as God lives. Palihog kong basa sa imong binisaya. Palihog ko, partner. Salamat. May kagawasan na kamo, apan wala kini magkahulugan nga may kagawasan na kamo sa paghimog dautan. Kundili, magkinabuhi kamo, isip mga ulipon sa Dios. Amen. See? May kagawasan na kita nga gihatag human sa kamatayon ni Kristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, human siya nabanhaw sa tulo ka adlaw sa diyang atong giila nga siyang atong Ginuog manluluwas, labaw pa nga naangko nato ang kagawasan. Amen. Kay gikinahanglan gayud nato nga dawaton si Hesus nga atong Ginuog manluluwas, una kita makabaton sa kaluwasan. Giluwas na taniya, pero kung di nato si ilon nga atong Ginuog manluluwas, baliwala ka kanang maong kaluwasan. Tungod kay wala kita magpanugyan kaniya. Amen. Amen. O sa gikinahanglan nga ato gayong ipanugyan ang atong kaugalingon ngadto kaniya. O ato ikumpisa lang atong mga sala ngadto kaniya. Amen. Diyan ini atong makita kung unsa gayud ang hinungdan. Ang pagkinabuhi nga gawas nun, ikinahanglan nato kining tagaan og dako nga pagtagad sa atong kinabuhi. Amen. Kay kung kita na kang Kristo, dili na kita magkinabuhi diya sa sala. Kay di naman kita ulipon sa sala. Amen. Ulipon na kita ni Kristo. Amen. Sa diyang giila nato siya nga atong Ginuog manluluwas, mibiya kita sa atong sala sa ato pa. Diya nakaber na ta sa iyang amili nga dugo. Nga mo'y naghatag ka nato og kagawasan. Matuod nga kagawasan, no? So, it is for freedom that Christ hath set us free. Alang kini sa atong kagawasan nga si Kristo naghatag kanato og kagawasan, busa mutindog kita nga ligon. Amen. No. Praise God. Mutindog kita nga ligon og dili kita magpahiuyon sa mga dautan sama sa atong gibasa karon diya sa 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 16. May kagawasan na kamo, apan wala kini magkahulugan nga may kagawasan na kamo sa paghimo og dautan. Sa ato pa, dili wa tatagay kagawasan aron mohimo tawag dautan. Di nato tagag kagawasan tungod kay nga mingon kita giluwas naman ta sa Ginoo, dira na natong waton kay gikan pa man ka sa sinugdanan, gipili na tanyadan nga walay sala. No. Kung dili matod niya magkinabuhi kamo isip nga mga ulipon sa Dios. Amen. Hallelujah. Kay kung ang usa namatay aron kita makabaton sa matuod nga kagawasan, gikinahanglan nato nga ato tagaan kana og pagtagad. Kay ngano, mahal kaayo ang iyang paghatag kanato ni anang kagawasan. Unsa kamahal ni ana, dili ka na mapalitog sa lapi tungod kay kinabuhi ni Kristo ang iyang gihatag nga kagawasan. Amen. Aron kita makabaton ni anang maong iyang giplano nga sa sukad pa sa sinugdanan pa lamang sa kalibutan. Amen. Mao na nga, kung nato nang nasayran ng kamaturan,
Di na gayud ta magpaulipon pud sa sala. Ato gayong paningkamutan nga diya sa atong pagkinabuhi, siya mao'y matuman dili na kita. Amen. Og si Apostol Pablo nagdeklara usab nga diha sa atong pagkinabuhi, ingnon nga kanang gawas nun, atong tan-awon unsay giingon sa ika-2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Moadto kita didto. Atong ablihan na sa mga atong nga libro, moadto kita sa ika-2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 17. Atong tan-awon, atong basahon ang atong mga Biblia. Sumala pa sa atong mga Biblia, nagaingon nga, hallelujah. Now the Lord in this passage is the Spirit. And when the Spirit of the Lord is present, there is freedom. Okay. Kung ang Espiritu ko na sa Diyos, kanimo na kanato o presente sa ato pa, aduna kitay kagawasan. Okay. Ang maong kagawasan, gihatag ka na niya, human siya na matay og nabanhaw. Pinaagi niya ng tanan, walay laing paagi ng tao nakabaton og kagawasan. Amen. Walay laing paagi, walay laing dalan nga diin ang tao nakabaton sa kagawasan. Diya ra kang Kristo human sa iyang kamatayon ug human siya nabanhaw. So sa ato pa, ang maong niyang kamatayon nagmao kanay naghataog ang iyang pagkabanhaw mao kanay paagi sa Dios nga kitang tanan mabag-o. Amen. Nga kitang tanan may layo gikan sa dautan. Kung hindi siya gusto nga kanang maong kagawasan gamiton nato sa dautan nga paagi. Kundili atong gamiton ingon nga maoy atong paghatagan og pagtagad kay kung wala siya namatay og nabanhaw, wala diya siya wala siya ingnon ta wala tay kagawasan nga tinuod. No? Og unsaon man nato pagka usab kung wala ang Espiritu sa Dios, nga man sa iyang pagkabanaw siya ang Dios nga Espiritu, di siya makita, di siya mahikap, apan siya maoy ingnon ta na banhaw gikan sa mga patay. Dili na nimo siya mahikap sama sa iyang sa diyang nahimo pa siyang tao, sa diyang wala pa siya ilansang sa krus, sa diyang wala pa siya namatay, no? Mahimong sa sinugdanan pas kalibutan, diya na siya sumala sa gisulti sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 2. Apan pinaagi sa iyang kamatayon ug siyang pagkabanhaw, nahimo na sa siyang kay Espiritu man siya. Kanang mao niyang Espiritu mao kanay nagbanhaw. Mao kanay nagbanhaw sa atong patay nga lawas nga numan. Kay diya kanato kung nagayo kitag pasaylo niya, siyang mopuyo kanato, siyang nagpasaylo sa atong mga sala. Siyang naghimo sa tanan nga din angayan unta kita nga kita mo'y silutan. Amen. Og sa maong Espiritu nga niya na kanato, siyang naghatag kanato niining bag-ong kinabuhi. Ug ang maong bag-ong kinabuhi nga iyang gihatag diri kanato, dili ka na ikatandi. Amen. Amen. Praise the Lord. Busa giawhag kita sa pagkinabuhi, pinaagi sa pagtuo. Tungod kay kundi kita magkinabuhi diya sa pagtuo, kawang lamang ang tanan natong ingnon ta mga gipaningkamutan. Mao nang gikinahanglan kita nga magkinabuhi diha sa pagtuo, pinaagi sa pagtuo. Kay kung watay pagtuo nga siya mao ang Espiritu sa Dios nga ni anak kanato, usaw nato pagkabuhi. No. Mao kana nga tagaan kita sa Dios, gitudluan kita. Diya sa libro sa ika-2 Korinto gihapon kapitulo 4 atong basahon unsay giingon diha.
versikulo 16. Korinto. Ikaduhang Korinto, Kapitulo 4, versikulo 16. For this reason, matod pa niya, we never become discouraged, even though our physical being is gradually decaying. Yet our spiritual being is renewed day after day. No? Verse 16. Chapter 4, verse 16. Sa ato pa, una natay kagawasan, di man kita mausab diha dayon, apan tungod sa gahom sa iyang espiritu nga niya kanato, adlaw-adlaw gibag-o kita sa Dios. Amen. Mao na nga tungod nini ato gayong makita maaninaw kung unsaon sa Dios kita nga mga usab kita sa atong mga kaluyahon. Amen. Amen. Palihog kong basa partner sa atong binisaya. Amen. Praise God. Mao ka na ang hinungdan nga wala kami magmaluya sa pag-alagad sa Dios. Bisan kining among mga lawas nagaanam na og kaluya, ang among espiritu nagapadayon sa paglig-on matag adlaw. Amen. Okay? Ang among espiritu kuno naglig-on matag adlaw. Ang dyan Nagmalig-on patag adlaw. nagmalig-on, nagpadayon sa paglig-on matag adlaw. Andiri sa ato ang in English nagaingon siya, hallelujah, nga, yet our spiritual being is renewed day after day. No? Ang atong espirituhanon, no, nga bahin, adlaw-adlaw gibag-o sa Ginoo. Adlaw-adlaw gibag-o kita sa Ginoo. Sa bisan unsa pang aspito sa atong kinabuhi, kung atong ikinabuhi ang pulong sa Dios. Nga nagaingon siya, if the Son sets you free, you are free indeed. Amen. Og dito sa atong gibasa sa libro sa Juan, sa libro sa Pedro, sa 1 Pedro nga kinahanglan nga dili nato gamiton ang maong kagawasan pinaagi sa pagbuhat og dautan. Amen. Amen. Kundi ang pagbuhat og maayo alang sa Dios. Siya nagatudlo kanato aron niining iyang mga tinago atong masayran nganuman. Kay ang maong niyang tinago mao kini ang makahimo kanato sa atong pagkinabuhi nga dalan nga diin kita masayod unsaon nato pagkinabuhi uban sa Dios nga aron diha sa ato sa iyang mga ingunta pulong makahimo kita pinaagi sa pagsunod o sa pagkat-o niini diya sa espiritu o sa kamatuoran. Amen. Dili ni maipadayag kanato kung wala diya ang gawom sa espiritu sa Dios. Mao kana nga hatag sa kinabuhi diri kanato dili lang kay kinabuhi kundi kinabuhi pagyud nga dayon. Amen. Amen. Praise God. Kay usay kining mang pagtulun-an na kung di gyud ni sa iya sa Espiritu Santo, di jud ka makasabot. Pero kung iya gani ni sa Espiritu Santo, siya mismo ang magpasabot kanimo unsaon nimo. Kay kung mutikan kita sa unahan, no, ang atong una-una, kitang tanan makasasala sa, di ba? Kung kasasala kitang tanan, mga kitag pasaylo kaniya, pasayloon taniya. Umaniya na ang gipasaylo kita, tungod sa atong mga kahuyangon, magpabilin gapon kita sa atong inunta, pagkakita, nan, sa ato panisukpay kita sa dalan sa Ginoo. Amen. Apan buot ang Dios nga, kining maong atong gitun-an sa atong matag-adlaw nga kinabuhi. Ato kining ikinabuhi. Kay kung ato kining ikinabuhi, matud pa sa
Juan Kapitulo 6, versikulo 63, atong tan-awon sa giingon diha. Kapitulo 6 sa libro sa Juan, versikulo 63, atong basahon. Ang atong English version matud pa, and he added, kinsa man ni nag-added si Jesus kini. This is the very reason I told you that no people can come to me unless the Father makes it possible for them to do so. Sakto ba ko? 16, tanaw na ko. Sakto ba ko niya? 63. Nasayop de ko pagbasa. Sorry. 63. What give life is God's Spirit. Ato pang naghatag sa kinabuhi unsa ang espiritu sa Dios, no? What gives life is God's Spirit. Human power is of no use at all. Gitagsa-tagsa ko ginibasa, no? Aron nga di ta masayop. Ato pa. Si Jesus nagaingon diri. What gives life is God's Spirit. Human power is of no use at all. Wa gyud kuno pulos natong basahan atong binisaya. Palihog ko, partner. Salamat. Chapter 6, verse 63. 63. Yeah. Okay. Ang Espiritu Santo mao ang naghatag sa kinabuhi. Ang tao dili makahimo niini. Amen. Ang akong gisulti kaniyo gikan sa Espiritu Santo og naghatag sa kinabuhi. Amen. So Jesus kini, no? The words I have spoken to you bring God's life-giving spirit. So, sa to pa kung natay kagawasan, ang espiritu sa Dios may maghatag kanato niining maong kinabuhi. Uban sa atong pagtuman, mahitabo kana sa atong kinabuhi. Ano man? Amen. Kay siya man ang nagdala sa atong kinabuhi. Naa siya sa atong lalum. No? Naa siya sa atong kasing-kasing. Dili siya makaingon sa iyang kaugalingon nga di na tinuod kay siya man ang nagsulti. Amen. Kung siya gali ang nagsulti sa ato pa, di gid na niya panghimakakon kay iya man ang gisulti. Amen. So, kitang tanan, mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan, kanimo nga bago pa lamang namati ning atong tulumanon. Kaninyong tanan nga naa nagpaluyo sa screen, ay balo ang Ginoo kung kinsa kamo. Pamati mo hangtod nga mahuman, kaysa atong paghuman niini, makabaton kamo og ingnon ta. Relief sa inyong tagsa-tagsa kagipasan. Yan naman. Amen. Kay kitang tanan, umboto na unaon, nasukway kita. Apan tungod kay ang grasya sa Dios, dili siya buot nga magpabilin kita nga diya sa atong inunta. Maoy magpatugbabaw sa atong kinabuhi. Kundi siya. Tungod kay siya ang nagtawag kanato, siya usab ang magpatigbabaw diri kanato. Amen? Amen. Praise God. So mao kana nga. Manghinaot kita nga dili gyud mo pulan sa pagsunod nining atong tulumanon. Mahimong sa inyong mga naymutangan, lisod ang inyong wifi usay mapalong labi na sa atong nasod sa Pilipinon, sa Luzon, Visayas ug Mindanao, no. Nga atong mga kaigsuonan ang atong mga OFWs asang dapita gipahimutang sa Dios sa maayong kamot, no. Unya diya sa inyong mga namatungan, lisod ang inyong wifi. Pwede ra sa ninyong mabalik-balik aron nga dili mo mahikalimot tungod kay kining maong atong gitun-an. Importante ba yan ni sa atong kinabuhi? Amen. Amen. Importante ni nato kay ngano walay bisan kinsa kanato nga makahatag og kagawasan sa iyang kaugalingon. Gawas kon ang espiritu sa Dios ana kanimo. Amen. Kung ang espiritu sa Dios anaa sa matag usa kanato, tagaan gid ta niya og matuod nga kagawasan. Kanang matuod nga kagawasan, dili na nimo ikatandi. No?
Mo nang gikinahanglan nato sa matag karunugon niya magtuon kita sa Biblia. Atong tun-an ang Biblia sa matag karunugon niya sa adlaw o gabi. So unsa may giingon sa Ginoo sa Biblia da sa may tungod sa kagawasan. Mubasa kita sa atong Galacia kapitulo 5 versikulo 1. Ato na sang tanaw na itong pakliyo na itong mga Biblia. Galatias kapitulo 5 versikulo 1. Ang atong mga Biblia nagaingon, freedom is what we have in Christ. Freedom is what we have. Christ has set us free. Stand in as free people and do not allow yourselves to become slaves again. Sa ato pa kuno ang freedom unsa kunong gihatag ni Kristo bersikulo 1 lang partner palihog. Okay. Giatagan kita ni Kristo og kagawasan aron dili na kita maulipon sa kasuguan. Busa magmalig-on kita sa atong pagtuo og dili na kita magpaulipon pa pag-usab. Amen. No. Di na kuno ta magpaulipon pag-usab. Sa unsa man paagi. Sa imong pagdawat. Nga diya kang Kristo, giatagan na kita og kagawasan. Amen. Ug ang maong kagawasan, dili na nimo ikatandi. Hallelujah. So atong una-unaon nga, ang freedom, ang kagawasan, diya kang Kristo, dili tungod kay ingnon ta, unsa ni, mao kini ang tinuod nga imong hunaon. Nga, kinahanglan ato kining, mao ni ang ato ang piliun. Amen. No? O ang kagawasan, nagpasabot kini nga mao kining abilidad aron makahimo ka sa unsay imong gusto nga nagbase sa kabubuton sa Dios. For without Christ sa atong kinabuhi we can do nothing. So kinahanglan kung naa kay ingnon ta gitagaan ka nagkagawasan, you have to do the right thing. Katong sakto nga buhaton nimo, katong sa dalan ni Kristo ka musubay, dili sa imong dalan. Kay kun pananglit sama anang mingon ang Ginoo nato, pasaylua ang imong higugma ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Unya kung nahigugma ka sa imong kaugalingon, wa ka mahigugma sa imong isig katao, asa man kang dalana nagsubay. No? Asa man kang dalana nagsubay ni ana. Ug kung mao ka na nga wala ka magsubay sa dalan sa Ginoo, sa ato pa o sa iyang pamalaod, ato pa. Murag wala ka, bisan pang mag-evangelize ka, kinsa may mutuo kanimo. Nga wala man ka nagsubay sa dalan ni Kristo. Amen. Amen. Mao ka na nga, kitang tanan nga iyang mga pinasaylo, kitang tanan nga naghinulsol, kitang tanan nga mibalik niya, dili ka na tuod na to. Siya mo ay nagdaan na to sa insakto nga dalan mo lang, dili na kita mubalik sa atong naandan nga dalan. Amen. Kinanglan mo biya ta ni atong dalan nga daan. Moadto na ta sa bag-ong dalan nga diin gipahimutang kita sa Dios aron ni ana makatuman kita sa iyang kabubuton. Amen. Kay kung makasayod kita sa kamaturan, maghatag kini kanato og kagawasan. Ug kung kagawasan ang iyang gihatag kanato sa ato pa, mo gingon, gikinahanglan gamito nato ang maong kagawasan, dili tungod sa magkaingnon ta nagkalain-lain lamang nga mga buhat sa kaaway, kundi ang buhat diha kang Kristo. Amen. Salamat sa Ginoo, dalaygon gayud ang Dios walay katapusan.
Busa atong basahon unsay atong makita diya sa ingnon ta. Praise the Lord. Galacia Kapitulo 5, versikulo 13. 5 versikulo 13 sa atong mga Biblia, atong pakliyo na atong mga Biblia, mga kaigsunan. Nagaingon diri, as for you, my friends, matod pa ni Apostol Pablo, you were called to be free, but do not let this freedom become an excuse. Dili ko na nato yung nga excuse for letting your physical desire control you. Instead, love makes you serve one another. Okay. Sa ato pa, kung wala ni siya no nga kagawasan, dili kita makaserbisyo sa atong isig kaingon. Amen. Sa atong binisaya, palihog ko, partner. Okay. Mga igsoon, gitawag kamo sa Dios aron mahimong gawas nun. Amen. Apan dili kamo maguna-una nga gawas nun na kamo karon sa pagtuman sa inyong lawas nun kinaiya. Ang angay ninyong buhaton, maghigugmaay kamo o magtinabangay. Amen. Amen, good. No? So, naagid na tungod sa ingnon ta. Giingon sa atong Biblia, dili sa mga igsoon gitawag kamo sa Dios aron mahimong gawas nun. Apan dili kamo maghunahuna nga gawas nun na kamo karon pagtuman sa inyong lawas nung kinaiya. Ang angay ninyong buhaton maghigugmaay kamo ug magtinabangay. Amen. Mo ni kinahanglan nato karon. So, dili ngayon nato paharion. Ingnon ta. Ang atong pride, ang atong ingnon ta dawat nga ng mga buhat nga unod nun, no? Kay di na iya sa Ginoo. Kay gitagaan naman taniya og kagawasan. Sa ato kining ampingan, wasan nga dili kabulingan. Tun kay kung kabulingan kining kagawasan nga gihatag sa Dios diri kanato, mag-unsa na lang ta. Amen. Mag-unsa na lang ta kung pananglit wala nay gugma kan, wala nay inon ta, wala kita mahigugma sama sagi. Ingon sa atong Biblia nga ni Apostol Pablo, gitawag kamo sa Dios aron mahimong gawas nun, apan dili kamo maguna-una nga gawas nun na kamo karon sa pagtuman sa inyong lawas nung kinaiya. Amen. Praise God. Ang angay natong waton, maghigugma ay kamo og magtinabangay. Amen. Hallelujah. Kanindot kay sa Biblia nga nagatudlo ka nato, no? Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So, diri atong makita sa Roma Kapitulo 15. Hallelujah. Mato na sa Roma Kapitulo 15, versikulo 13. Mo ni ato ang mga benediksyon ni kanunay nga atong ampo alang sa tanan nga moila kang Kristo nga atong Ginuog manluluwas. Matod pa niya diha, may God, the source of hope, fill you with all joy and peace by means of your faith in Him, so that your hope will continue to grow by the power of the Holy Spirit. Amen. Roma Kapitulo 15, versikulo 13. So, mo kini ang inong tagisulti ni Apostol Pablo diya sa mga taga-Roma. Praise the Lord. Romans chapter 15, verse 13. Hallelujah. Salamat kayo sa Ginoo, no? So, sa ato pa, naagi inon matod nga kagawasan sa diya nga atong ilhon.
ang mga butang nga ingnon ta tinugon diri kanato kana naghigugma na kita sa atong isig katawo ni ana. Amen. Amen. Salamat sa Dios. Dalaygon gayud ang Dios sa walay katapusan. Nga maghatod kanato kanunay sa insakto nga dalan aron nining kinabuhi makaila pa kitag hingpit sa atong Ginoong Hesukristo. Praise the Lord. O sa mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong matig paminawan, atong hinumduman nga ang Dios nasayod kung giunsa nato pagtuman ang iyahang mga pulong o giunsa nato paghigugma kaniya o sa atong isig katawo. Bisan pa Ginoo sa atong mga kaigsuunan, labi na katong mga ingnon ta mga ilo, apil na diya sa maong gugma nga ginasangpit ni Pastor Navarrete kanunay. Ug diha sa atong mga Biblia nga nagaingon kanunay love one another. No? So kanang maong kagawasan mao nay maghatag kanatog love nga tinuod. Kaya kung wala tay love nga tinuod, igid ta malangit. Pinasaylo na ta, pero wa tay love, nawa ta, di wa tay langit. Amen. Kay matud pa niya dia sa John 8:51, tanaw naton sa gingon sa John 8:51. Sa Juan Kapitulo 8, versikulo 51, unsay gingon sa atong mga Biblia. Hallelujah. Atong mga Biblia, may atong kuagbasi. Kay diya sa Biblia, kita makat-on. Atod pa diya. Hallelujah. Praise the Lord. Ato tanawon, 51, verse 51 sa Roma, sa John chapter 8. I am telling you, si Jesus kini, the truth, whoever obeys my teaching will never die. Unya man sa may kasuguan yang higugmaon nato atong silingan, higugmaon nato isig katawo, higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. Mao nay maghatag kanato og kagawasan ang maong gugma. Mao bitaw si Kristo na hatagan ta niya kagawasan kay naigugma siya kanato, naigugma ang Dios sa tibuok kalibutan ug iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga mga tong Ginoong Hesus anang motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhi nga madagayaon. Ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Usa nini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal natong mga tigpaminawan. Kani mga bago pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamaturan sa Biblia. Dili gayud kita makaingnon ta. Makahimo gawas ko ng Espiritu sa Dios ni akanato. Amen. Ay kung nato na akanatong Espiritu sa Dios, He will prove nga kung siya mo'y na-crucify alang sa atong mga sala. Ug siya usab ang nabanaw gikan sa mga patay din one thing. Ako lang ikasulti. Sumala sa pulong sa Dios. Iyan ang aprubahan. Iyan ang tagaan inon ta. Sa tawag anang i-prove niya. Pamatud-an. Pamatud-an niya for one thing that no man can overcome cannot hold Jesus. Ato pa, way makahimo sa gibuhat kayod sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. No? Walay tao nga makahimo ni ini sa iyang gibuhat alang sa tibuok kalibutan. Simple ni nga kamaturan apan kung imo kining tagaan og pagtagad kay si Jesus ra gayud ang may gahom sa pag-overcome sa kamatayon. Amen. Dili kita. Amen. Gipatay siya. Aning namatay siya o nabanaw siya tungod alang kanimo. Aron iprobar gayon niya
tagaan kaniya og probar nga siya maoy gi-crucify tungod sa imong sala, akong sala, atong sala ug sa tibuok kalibutan. Amen. Ug usaragid kabutang atong hinumduman nga walay maka-overcome niini gawas si Kristo ra gayon ang bugtong Ginoo manluluwas sa tibuok kalibutan. Amen. Usa ko na kasi imong naimutangan ang imong pagtuo kang Hesus nga igo lamang siyang ingnon ta Mesiya ra siya, diya ka masayo. Ay siya ang tanan. Way makatupong kaniya. Og siya maong otoridad dinhi gikan sa langit hangtod dinhi sa kalibutan. Walay laing otoridad. Siya ra. O na nga, kung niani si Hesus sa kalibutan, aron paghatag niyang kinabuhi, lukat sa tanan nga mga tao ning kalibutan sa ato pa, ihatag sa na niya. Kanato, nga nagkat-o niningyang mga pulong, kay usa kita nga gigugma sa Dios bisag unsang atong pamanit. Amen. Amen. Praise God. Musa diri kay yung mga pagduha-duha niining orasa ang Ginoo naa sa atong kiliran. Naaragid siya, nagpaabot agid siya. Nagtuktok lagi na siya sa imong dughan adlaw-adlaw, gituktok niya imong kasing-kasing. Kumuilabag yung ka ng kagawasan ngayang gibuhat alang kanimo. Aron dili na ka magmasukihon sa iyang pagtawag kanimo. Ngabisan pagkanusa pa kaniya pakilid-kiliran, wala yung ka naminaw, gahi lang yapon ng imuang kasing-kasing. Nagbalik-balik ka nag-ingunta, simba na balik-balik na kagpangayong pasaylo, aban wa lang yapong kamatigayon sa imong kinabuhi. Nga naman, kayang imong pag-ila kang Hesus, gila mo lang siya, nga daw tao walay hinungdan sa imong kinabuhi. Apan ang kamatuoran, walay laing anak sa Dios nga maghatag og kagawasan sa tanang binuhat nining kalibutana. Amen. Mao kanang nagaingon diya sa libro sa 1 kapitulo 8 bersikulo 36, kung ang anak naghatag kanimong kagawasan, gawas nun ka na gayon. If the Son sets you free, you are free indeed. How come? Unsaon nimo? Unsay pamaagi nga aron matag nimo ang maangkon gyud nimo ang kagawasan sa imong pag-ila nga sa imong Ginoo. Ang pagdawat nimo kaniya, pagkumpisal sa imong mga ngabil nga siya mo'y gibanaw sa Dios gikan sa mga patay. Umusulod siya di kanimo. Musaw siya uban kanimo sa nagkalain-lain nimo mga bisyo. Ngangtod karon wala pa gina nimo biyahe. Nagsilibrar ka man sa adlaw nga natawa ni Jesus apan wala nimo tagaig pagtagad. Nga diya sa iyang kagawasan, nagyatag kanimo imo ra nang gitik for granted. But sa Dios nga imo karong tagaan kana og dako nga panahon. Amen. Ay sumala sige ingon niya sige padayag kapitulo 3 bersikulo 20, nagtindog ako sa pultanog nagtuktok ug kun may makadungog sa iya kong tingog mosulod ako sa iyang balay musaw ako uban kaniya ug mukaon siya uban kanako. Amen. Sa ato pa ako nagtindog siya sa imong pultahan, kani adto pa na siya nagtindog sa imong pultahan pa ng imong pagtuo. Ang kanunay nagtuktok nimo ang bisyo, ang droga, ang marijuana, mga alkohol, mga ilimnon nga makahubog, mga bisyo nga wala dito, sugal. Dugay na siyang nagtuktok, apan di gyud kakaabli niya kay nang imong giablihan ang mga butang nga lang nga mga unod nun. Kay hilayan dinis kalibutan wala og tuo.
mo ni imong ginaablihan kanunay sa imong kinabuhi. Nga mo ni naa sa sulod sa imong kasing-kasing ug una-una. Mo nang wa na siya di mo malangkat diyang dapita. Nganuman, kay imong pag-ila kang Hesus, wala nimo siya ilha sa kinasing-kasing gayud ug sa espiritu sa kamatuoran. Apan karon oras na aron imo siyang pasudlon sa imong ug siya ang padumalaa sa imong kasing-kasing diya sa imong kinabuhi. Sukad nining adlaw sumala sa mga pulong nagaingon siya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Kung mo ila ka nga si Jesus imong Ginoo o nga nagtuo ka nga siya may gibanaw sa Dios gikan sa mga patay nan maluwas ka Amen. ug ang imong tibuok panimalay. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Uban sa imong pagtuo nga nagaingon siya diya sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Ya kining giingon nga ang Dios nag-ingon. Dili tao nag-ingon aniya. Ang Dios nag-ingon. Kay nag-ingon ang Dios. Gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaymutan ug gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Kini maong adlaw sa kaluwasan. Amen. Mag-ampo kita di nato nidugayon kay importante nga di ta musira niining ato ang tulumanon ang kamatuoran sa Biblia nga di kita mag-ampo. Amen. Praise God. Sabat sa atong pag-ampo imo akini nga imong kaugalingon nga pag-ampo higala. Yes, Lord. Igsuon ako makasilinganan nga tanan bisan asa mong dapita ipahimutang sa Dios. Buot ang Dios makighimamat kanimo niining adlaw ug himamata siya pinaagi sa imong pagdawat pag-ila kaniya nga siya imong Ginuog manluluwas. Amen. Kay nagdawat kaniya ug miula mo salig kaniya mahimong anak sa Dios. So mag-ampo kita. Yes, Lord Jesus. Ama namo nga nako sa langit, Amahan na mo anak ka sa langit. sabat sa atong pag-ampo. Hallelujah. Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong Hesus, Sa ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. ani amidul ako kanimo o Dios, Aniya midula ko kanimo o nga Dios. usa ka makasasala. Nga usa ka makasasa. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus. pasaylo ako Pasaylo sa ako. tanang kong pagkadautan, Tanan kong pagkadawat. gikan sa akong pagkahimugso, Gikan sa kong sa sabakan sa akong inahan, sabakan sa hangtod nining panahon na. hangtod niining panahon. Tanan akong magipamulong, Tanan akong sa gipamulat. tanan akong gipangbuhat, Tanan akong sa tanan akong ginahunaan, tanan akong ginawa. pasaylo ako Ginoong Hesus. Pasaylo ako Ginoong Hesus. Og karon dayon Ginoong Hesus, miila ako Hesus. nga ikaw akong Ginoo. Ikaw akong Ginoo. Og niining oras sa Ginoong Hesus, Nining oras sa Ginoo. gablihan kong akong kasing-kasing Gabihan kong akong og sumulod ka kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na ang maghari diri kanako. Ikaw na maghari diri ka na. Ikaw nang magagiya kanako Ikaw na sa magbiyak pagsimba kanimo magsimba sa espiritu sa espiritu og sa kamatuoran. ug sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat sa Ginoong imong mga pulong sa imong nga akong nadungog. nga akong nadungog. Ang kagawasan nga walay sama. Ang kagawasan nga walay sama. Ug pasalamatan ti ka Ginoong Hesus Pasalamatan ti sa imong pag-ila sa imong kanako kanako nga imong anak. nga imong anak. Ug isulat Ginoo Ug gisulat ang akong ngalan nga akong sa basahon sa kinabuhi. basahon sa kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, Sa ngalan ni ini akong gipangayo ug gipasalamatan. Pasalamatan Sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Ama, Anak, Espiritu Santo. Santo. Amen. Ug Amen. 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 Praise Ug kay nadawat ka naman nga imong Ginoo manluluwas. Nagaingon sa Biblia sa libro sa Juan kapitulo 1 bersikulo 12. Apan kadtong midawat ug misalig kaniya, giatagan niya sa katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amen. Ug kay nahimo naman kita mga anak sa Dios, maingon ako kanimo, welcome to the family of God. Amen. Yes, Ug Lord. giya sa nangingapin niyang grasya kitang tanan, giatagan niya sa walay buas nga panalangin. Amen. Amen. So kining mao masahon nga atong ginibasa, ug imo ning basahon adlaw ug gabi.
daghan kayo ka o makatunan o diya sa imong kasing-kasing imo kining pasudlon ang Dios magauban kanimo hangtod sa katapusan sa panahon. Ug kun unsang yang saad kanimo iya kining ihatag kanimo imo kining madawat. Amen. Amen. Praise God. Sa ngalan ni Jesus nga atong Ginuog manluluwas. Amen ug amen ug amen. Musa magaampo ako alang kaninyong tanan sumala sa atong ibasa kaganina sa Roma kapitulo 15 bersikulo 13 nga ang Dios nga tinugdan sa paglaom magpuno unta kanatong tanan sa tanang kalipay paglao kigdait pinaagi sa atong pagtuo kaniya sa atong Ginoong Hesus aron padayon pagtubo ang atong paglaom pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niya sa atong kasing-kasing. Amen. Nalaygo ng Dios ulay katapusan mo sa akong yatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo na atong Ginuog manluluwas. Amen. Akong yatag sa akong partner aron siya sad ang motapos. Hallelujah. Praise God. Praise the name of the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Mga kaigsunan, natapos to sa ang atong panahon, dinining atong tulumanon, ang kamatuoran sa Biblia. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Amen. Lalo na kamoy mga kalitana o mga kadaugan na imong ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com. Amen. O sa messenger, pangtaalang ang Beatrice Kanap. Praise God. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, sa ngalan sa inyong buhi gamanan nga atong buhi gamanan nga Dios, nga mao nga atong Ginoong Jesucristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Kanapi, uban sa kong kapikas Biti Kanapi, malipayong manamilit na sa kaninyo ang grasya ug kalinga sa Dios maana. Amen. Hallelujah. Ug kaniya nga may gahom sa pagpugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo ang kalandong gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto karon ug hangtod sa Amen ug amen ug amen. Hangtod sa sunod mga kaigsuonan, kay galaan, mga kaparyentihan nga tanan, ang atong mga minahal nga matig paminawan, ang atong mga anak, mga apo umagad, ug ang atong tanan nga naa kanato. Amen. Praise God. Magpasalamat kami kanunay sa Dios alang kaninyo nga di gyud mo pulaan sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Labi na katong sa unahan pagayod no nga magabukas sa ilang mga Facebook page. Palihog kog share, ayaw mong kalimot kay ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Amen. Hangtod sa sunod, God bless us all and we love you all. Amen. Bye-bye. God shalom.